Mo ginambog nga perti ninyo daghana, abot mog bilyon. Una-una, nag-ingon na bang Biblia nga mas lapad pang agianan padulong kalaglagan? Nya sa inyong kadaghan, perti ninyong igua sa lapad nga agianan padung sa kalaglagan tungod sa mali ninyong pagtulog og doktrina. Una nga ipit yun kayo mo sa inyong argumento, ipit yun mo kanunay sa inyong claim. Daghan ang mahiadto sa gitawag og kalaglagan, ug wa tay supak ana nga daghan gyud mahiadto sa hinungdan nga daghan man pod ang mga tawo nga nailad sa mga mini nga mga magtutudlo og mga mini nga gitawag og mga propeta. Kanang gingon ninyo nga daghan ang malaglag, dili na refer sa Simbahang Katoliko. Nga naman kay ang Simbahang Katoliko man gud, iglesia gitukod sa atong Ginoong Kristo. Unya kay siyempre makailapon man siya, so nagpasabot nga mangonvert gyud siya og tao. Ug tungod ni anang iyang pagtudlo, pag-convert sa tao padulong sa iyang pagtuo, nagpasabot lamang kada nga gibuhat niya ang gisugo ni Ginoong Kristo nga himoa sila nga akong mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ug tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Unya ang Biblia pud mismo nag-ingon, Revelation chapter 7 verse 9, nga nakita ni San Juan ang langit. Anya nakita niya ang dakong panon sa mga tao nga walay makaihap. Di man kag walay makaihap. So buti pasabot perti yung daghana. Iwagoy gitawag og makaihap. Unya kining mao mga tawhana nagikan sa mga nagkadaiyang mga nasod, nagkalain-laing mga nasod, unya nagbitbit sila nagpalwa, nagbisti sila og tawag ini nga puti. Kana nagpadayag nga mga Katoliko na. Nganong man kay tan-awa ra gud na, diba, diba every Semana Santa, before mag tawag ining musulod ang Lunes Santo, kanang Domingo before the Lunes Santo, eh gitawag siya og kining Domingo sa Lukay, magbitbit og mga lukay. Di ba? Nya pagkaman magprosesyon. Practice pa lang natin na sa kalibutan ha. Kay ang langit dito mao po di mahitabo. Sama sa nakita ni San Juan dito sa langit. Revelation chapter 7 verse 9. O ya, kanang mao mga tawhana, kanang mao mga tao nga nakit-an ni San Juan naggikan sa nagkadaiyang nasod. Buot ni pasabot Katoliko. Kay makailapon man ang simbahang gitukod ni Ginoong Kristo. So kadtong mga tao nga nangaluwas ka nagbitbit og palwa, nagbistig puti nga nakit-an ni San Juan, buti pasabot mga tao kadto nga na-convert gikan sa nagkadaiyang nasod sa tibok kalibutan, unya walay makaihap. So ang Simbahang Katoliko na kay karon gani pa lang daan, karon pa lang tawag ining henerasyon na 1.3 billion na. Imagine mo, so before karong henerasyon, pila ka ang iyang tawag ining ihap? Hangtod nga buhi pa ning kalibutan na, asulong as naa pa ning kalibutan na, nagapadayon gihapon ang Simbahang Katolika og pangonvert og mga tao. Ngano man kay ang iyang tumong og tinguha sama sa tumong og tinguha sa Ginoong Dios, luwason ang tanang tao, pero naagi mga di mo dawat. Ang di mo dawat daghan pod. Nya kanang di mo dawat nga daghan pod, gusto na sila og kanang haruhay ba. Di sila gusto pag-antos kay Simbahang Katolika man gud, kung imong tan-awon gyud iyang tudlo, grabe gud siya ka istrikto. Iyang tawag ining mga sulpot, haruhay kanang ilaha oy. Ano man, di naman ka modawat og sakramento, di naman ka mangumpisal, di naman ka maghimo og act of humility ba atubangan sa Dios, muduol ka sa mga pari unya mangumpisal ka. Ang ilang himo na, tuol lang ka, luwas na ka. Pagka man tuol lang ka sa ilang pastor, okay na. Tuol lang ka sila mga prophet-prophet, to okay na. Di ba? Ano lang kasayo ng kaluwasan sa ila ha? So nagpasabot na kanang giingon ni Ginoong Kristo nga daghan ang mahiadto sa kalaglagan niya, alapad kaayo, refer na sa mga dili Katoliko. Nganuan, ang mga dili Katoliko man gud, ang ilang kaluwasan hastang sayuna. Nya pagkahuman gitukod og tao, way Kristo ba kung ba tanawa na sila o. Kita ba mo sa ila nga nani nga luwas, anang mga witnesses nga naa na luwas, wala eh. Di ka kita nga na mga naa mga nangaluwas nila. Oh. Sa may grasya nga ilang madawat kung tao ang nagtukod ana. So kung tao ang nagtukod ana, disgrasya ang imuhang tawag ining mahidangatan. So kung may ngunta nga ang Simbahang Katoliko pamasahin na to or dala na to padulong dito tawag ining langit, nga naman gimbutan man gud ni Kristo. Kasi Kristo ang kamatuoran, ang dalan ug ang kinabuhi. Way makaadto sa Amahan kung dili pinaagi niya. Unya kining simbahan usa niya. So mo na nga kining pagkinabuhi Dili ba ya sayon biya? Dili ba ya sayon ang pagkinabuhi subay sa sulod Simbahang Katolika? Dili sayon. Kanang ilang pasangil nga ang mga Katoliko palahubog, dili man tudlo sa Iglesia Katolika. Dili dili na tudlo sa Iglesia Katolika kay ang tudlo sa Iglesia Katolika, pagkasantos. Ang tudlo sa Iglesia Katolika, sundon ang kabubuton sa Dios. Ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kinahanglan lahutayon ang grasya nga naa sa kalag pinaagi sa gitawag og mga sakramento, dawaton taga-adlaw. Siyempre, mahimog mga maayong buhat. Kaya ang tinuod ng Katoliko, muhimo sa mga gawi subay sa gitawag og pagtuo. Ug wala gitudlo pagtuong Katoliko nga magpabugubog ka, manugal ka, ug uban pa nga mga giingon ninyong mga daotang gitawag og mga buhat. Wala eh. Kaya again, ang paghimo og daotan, choice na sa tao. So kini nga itong mga amigo, mga sulpot, kay para ingnon nga sila tama, para ingnon nga sila gitawag og limpyo mo na ilang gihimo, ginapasangin lang ng Simbahang Katolika nga ang pagkadaotan gitudlo sa Simbahang Katoliko. Pamotbot pamor. Kaya ninyong pagpamotbot, moabot ng panahon nga paninglan mo sa Ginoong Diyos. Nga naman kay ginapasangin lang ninyo ang mga tao, ginapasangin lang ninyo ang simbahan ni Kristo nga nagtudlo og kadaotan. Hinunua, daghan mga mga ebidensya ang Simbahang Katolika nga ang pagkasantos. Ang Simbahang Katolika nagtudlog pagkasantos og naa ni mga tao nga santos. Kini nga to ang mga higala nga mga sulpot, bisag usa sa ilaha, wa pa gyud gitawag og nahimong santos. Nga naman kay wa pa gyud nahimong record na kining mao mga punduka na koneksyon sa Ginoong Dios. Kay way koneksyon sa Ginoong Dios ning mao mga punduka, kining mao mga sekta. So therefore, ngit-ngit pa sa alkitran ang kaluwasan ini nila. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.